may buntag ka na tong tanan. Palihog ko ingna imong tapag nga ang kamatuoran dili sayon. Mm. Unang dagyo na nasa tong ibanghilyo nga nag-ingon nga dagkan ang ganghan sa gingharian sigpit pa kaysa sa paglusot sa lungag sa dagom. Una nga ang kamatuoran lisod, sama natong gibuhat kang buntagon nga pag 6:30 aw bang ipanugnaw pang uban anang kamatuoran nga dili sayo. Ang kamatuoran dili mapugan bisan pa agudunay pagsupak. Kamatuoran gila. Dili na himuon nato nga ang kamatuoran balihon. Daghan mga pagbabag, magpagwan. Dili na siya, barog gina siya. Mayigsuon sa Ebanghelyo karon atong nadungog ang makalisang nga kamatayon ni propeta San Juan Magubunyag. Wala siya mahadlok sa pagsulti sa kamatuoran. Kanunay natong hinumduman nga kung kita gud kung ang kung kay isulti kamatuoran dili ka angay mahadlok. Iyang gisaway si Herodes tungod kay sayop ang iyang relasyon kang Herodias. Kay nakigpuyo-puyo man siya sa asawa sa iyang igsuon. Tungod siyang pagbarog alang sa kamatuoran, na preso siya ug sa katapusan ipampugutan sa ulo. Unsa ang garbo? Ang tao tuana sa presuhan, ipapreso pagidi mo, ipapagidlan pagid ipapugutan nimo tungod lang kay kaning panumpa nga tungod sa adlaw na tawhan. Delikado ginang mag-celebrate adlaw na tawhan nga dili na nimo mabakwi. Labi na kay ang inahan suko mang inahan nga ko lagi. Wala mo nang ingon nga sila naman nagpuyo-puyo ni Herodes. Muna nga ang inahan nga ang ulo ni Juan kikahimutan man ni Herodes ang anak ni Herodias nga babae sa pagsayaw sa araw na tawhan. Minsan ingon masiro ihatag ko kanimo ang tanan sa imong pangayoon. Abi nagkwarta. Di mo kwarta di ay. Katong tao nga sigig kuan sa atong pagsupak sa atong mga kuan sa atong paglawig mutoy atong punggutan aron mohunong. Munang tawhanon nga pamaagi mga aron mohunong kanang tawo sig yawit-yawit diya. Munay atong tikloon nato na aron mahunong di ba mahunong kay ang iya sa Ginoo di na mahunong ipadayon gid na ang kamatuoran sa gingon ko na kamatuoran gid na bili na mahimong bakak ang kamatuoran. Kini nga hitabo nagtudlo kanato og tulo ka mahingdanong leksyon kanato no. Labi na gid kanato mga alagad no. Maobispo man ta, mapare, madaykon, mga ministers kanatong tanan ni o uasa ta gipahaom gipahimutang sa atong mga tawag liya sa atong tagsa no. Una, ang kamatuoran adunay bili. Musugot sa dili. Dili ingon nga ang kamatuoran walay bili. Bililhon ang kamatuoran. Si Juan Bautista nasayod nga delikado ang iyang gisulti. Apan wala niya ibaligya ang kamatuoran aron lamang maluwas ang iyang kaugalingon. Ingon usab kita, adunay mga higayon nga lisod ang pagbarog sa kamatuoran labi na gid sa pamilya no. Una, pamilya man gyud. Labi na gid isip mga pamilya na mga amahan mga inahan nga ang kamatuoran gyud usahay na kuno sa atong mga bata bitaw nga lagi dili ayaw
Muna gingon nila nga ang pagbasol dili gid na mag-una. Ay pag mingon gali ang mga ginikanan ayaw gyud pero ang mga anak mga atong mga anak insister man gyud. Di lagi ma, dili lagi ma, ayaw lagi kay ang pagbasol ulahi lagi. Ha? Kung insister man gyud kay labi na kay insakto na kog pangidaron. Ulang insakto kas pangidaron pero mo ulahi kas duyan pero parang ulay mo kas tabyo baton kay pinulungan na mga una mami sa duyan ulay ka kas tabyo. Una atong marang bantayan nato na. Labi na atong pamilya. Atong mga anak dili mahimong kabugaton diha sa atong pamilya o diha sa atong katilingban. Usa ikaduha diha sa atong trabaho no. Labi na gyud asa ta nagtrabaho no. Ikatulo diha sa atong komunidad. O bisan sa simbahan. Labi na gyud ang atong mga lideres mosulti no. Kanatong mga membro o mga minister. Unang mga sakit ang kamatuan pero kahimutan na sa Dios. Mga tao tanga dili mga garbuso, mga masinugtanon, mapausanon. Kung sultian ta, nasayop ta, muundali lang ko. Kung padayon kay kasabaan ko sa akong leader, sabaan ko nga, nalisig ko kalit, ida ko ipaserve, naluya na. Mo react man ta dito dayon. Tanaw na to atong kaugalingon, examine sa atong kaugalingon. Aya ta mo kuan, mo resist dai mo insist rita sa nga sayop si leader. Sultian kita ano kata. Mo gina nga lah lagi na dadya sa diya sa tong journey ba paglawig nga mapabsanon gyud. Kay dili ta mapabsanon no, nga di ta masultan sa atong mga leaders, sa atong bispo mga pare no. Dili man ta makapadayon sa atong pag-alagad. Dili man ta mohamtong. Ana gid na gyapon. Na sultiyon klaro nga istorya sayo ning tanan sultion pero lisod buhaton. Usay matabunan man ta. Usay nga makuan man ta. Uyo na ta. Ano isamok? Di kay samok. Di ana man ta. Di ta gustong samok. Kung kadagan na kay kuan mo. Ana man ta. Na asa ng kamuturan. Nawala ng kamatuoran. Apan ang tinuod nga mga sumusunod ni Kristo dili mo puli sa sayon kundi sa husto. Kita la palion natong sayon. Uyo lang ta. Labi na atong pamilya na balik na sa pamilya. Basta samok na kayo. Di ta magkurang tagutaw na ana. Ana man ta. Ambis na gusto dili ta kay dito sa sayo na. Away samok. Dito ta sa sayon, dili ta sa husto. Ang ikaduha, ang sala mahimong mudala sa mga dagkong sala. Si Herodes nahadlok sa opinion sa mga tao ug napugos sa iyang saad atol sa iyang adlaw na tawhan. Imbis nga usbon ang sayop nga desisyon, iyang gipili ang pagpatay sa inosente nga alagad sa Ginoo nga mao si Juan nga magbunyag. Inosente pero naa ang kaalam sa Dios. Labi na gid nagtudlo siya labi na gid sa unsa ang kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi labi na gid sa iyang pag-alagad na isip usa ka propeta no nga. Wala say hunong pagpasidaan nga inusuli o biyai ang inyong masala. Para maginyan ko niya nga pasayloon ka mo sa Dios. Mo kini ang nahitabo kun ang tao mas mupasidungog sa kaugalingong garbo kay sa kabuton sa Dios. Aton duman nga ang garbo mo nang ingon na pinulungan ako nga pildi gyud ang maglagot. Kung garbo gyud na agad. Dili na pinulungan ako, dili na makapenetrate ang Dios sa atong kinabuhi. Kay ngano man kan garbuso naman ta, mingon naman ta, takton man ko. Mingon, sige, tugutan ta ka. Ingon ang Dios, tugutan ta ka. Ang mingon ako gina nga,
Ang pagbasol, di mag-una mo, ulahi man pirme, mubalik na bitaw, kaya mo nako. Pero, kanunay na kung nga, sayon, kadang litukon, pero lisod, buhaton. Labi na sa adlaw-adlaw na itong ikumbat na to na. Kitang tanan, dahil managlahi ang atong mga sitwasyon, no? Nga, atong salin kita nga, para kay kuan na kay anta sa Ginoo. Dagantag mga hagit ug challenge sa atong kinabuhi. Padayon gyapon ta diha sa atong bulaton. Labi na kita mga gitawag sa pag-alagad sa Ginoo. Dapat di mo uswag ta, dili mo kunhod, magdugang ta, dili kay mawala na. Ang kani karon mga wala na, magbago na po. Dapat ang kitang kadaganon, mag-anam-anam pa. Ang ikatulo, ang Diyos dili niya pasagdan nga mga matiduanon kaniya. Biyan pa o gipatay siwan magbubunyag. Ang iyang kinabuhi mahimong saksi sa pagkamatiduanon diya sa Dios. Mahimo na itong ehemplo sumbanan, no? Sa ang iyang kinabuhi ni San Juan magbubunyag. Ang kalapusan sa mata sa kalibutan dili mao ang sukdanan sa Dios. Ang mas importante mao ang pagpabiling nga matinumanon hangtod sa katapusan. Mo gina ang kabuton o plano sa Dios diya sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, no? Kung nangalagad ka sa Ginoo, o nanarbaho ka o maestra ka, mo ginang ko nga Ginoo nga magpabiling matinumanon hangtod sa katapusan. Kanuna na itong hinduman, mga igsoon, pangutaan na to ang atong kagalingon. Anda ba kita mutindog alang sa kamatuoran? Bisan kun adunay kapildihan. Unang ingon na kitara ang makatubag. Usahay ba mas mupili kita sa kahilom aon dili kita masamo? Hinaot nga pinaagi sa pananglitan ni Juan magbubunyag, makabaton kita og kaisog sa pagsulti sa kamaturan uban sa gugma. Munay nindot. Kamatuoran nga dili nga mosulti ka nga naay gugma, dili ka nisulti ka nga dili gugma ng garbo ba. Ano? Kung mamati, maayo. Dawato ni mo ni akong advice o lambag na ko. Okay atong relasyon. Makapadayon ka sa imong pag-alagad. Kay gikurian ka, pinaagi sa gugma, dili pinaagi sa gugma. Na may mga pag may pagsulti nga kanang ka ay kato tininuod gito yang pag-advise nako. Isip usa ka membro sa pamilya ba. Na kato na ito'y punto. Di mo imo man din ma-realize ma-examine ni kagalingon nga ato natoy kuan ba nga dili gito gikan gito sa kinasuukan sa kasing-kasing nga yang pag-advise nga kan ba naigugma gid ba muna nga murag malukmay pug ka muna atong kita labi na kitang mga ministers mo gina atong kita mga ministers sa simbahan mo gina atong ipakita gyud labi na kita mga leaders gyud sa kwan dili gyud nga kana kwan nga ibira lang gyud kung nakasalay tawag ka ayaw pagkuan nga kasabi sa kadaghanan pasikat man nga na para sa ko ba nga tawag ang tao kung asa na siya ginahimulok tawag sa dali sa kayo ana ayaw gyud sabi ira watak-watak na nadagang ka nago ni garbo tanyo sa obispo makapobre ang tao na ginagarbo dili gusto nga masakitan tawag siya o nakasayop ka ana ba mo na nga kung sensitibo sa mga mga bahina labi na gid kita mga leaders o sa mga kita mga ministers no alang sa iyang kahimayaan sa atong mga gahong nga Dios. Pagdipinsa sa matarong ang pagkinabuhi nga matiduanon kang Kristo bisan pa sa mga pagsulay. Numduman nato mga igsuon nga
Ang ato mo nang ingon nga ang atong pag-alagad dili man ingon nga sayon kung mosulod ka sa Ginoo. Labi to'y panultihon nga sa wala pa ko nangalagad sa Ginoo, wala pa may mga kakulian kabilinggan. Karon dagana pero kato sa unang panahon sa baka mga lagad sa Ginoo, kauban pa mamunikuan ang sa kaaway sa atong Ginoo. Karon nga nangalaga ka naman suka kasukan ka naman mo nagdagan kay atong mga hagit ug salin sila kung ato nang malabangan diha sa atong pagsunod sa atong makagahom nga Dios. Muna atong ebanghelyo gihangyo tanan sa pagpanindog.